Fiksunan ang atong sender si Juliet. Kining makabanatag suhito kuno sa tanan ba? Ug ang uban pa'y pasultihon, Jack of all trade, master of none. Mao niya kumbana, ang nakapait kay mo pabilib gyud, hangtod nga makompromiso na hinuon. Pero aron niyo kay masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Ay, naayaw na nakapagkanta rin. Purbida sa di mo eh. Saan di ay? Ay, so kadiyot ha. Num-inom ba yung kape diha? Paduol ko ni mo, ha? Unsay ginon nimo? Don Pepe. Kape Don Pepe. Don Pepe. Don Pepe tablia. Kuminom man ang kape. Don Pepe ako. Correct. Bukanta gani ka. Kinahanglan nga eh. Ari ni mo kuhaon, no? Kuhaon ni mo diaphragm ba? Mo Sure. na. Kana para di ka mahut naghangin mo. Gikan sa imong ilawom sa imong tiyan ang imong tingog. Kunya imong tingog ayaw ipitag mayo kay mura minukag itoy nga napingit ana. Miyot. Nindot mga tingog day. Pero paggamit mo sa imong hangin, why ayo? So practice gyud kag maay. Way ayo ha? Sana Sundan all. ko, ha? Kun may balik ko lang. Di man na mauuy. Mao day, di ba? Taka man ka uy. Basta, sunda ko day, sunda gyud ko ha, sunda gyud ko ha. Good. Inane. Dili na unsa man. Do. Ay ikaw. Do. Dili ko na. Do. Dili na. Saan di Do. ay? Do. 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 Ara, it's a PPY. M-A-R-T. Suhod lagi tanan. Inana, do. H-A-P-P-Y. Ate. Okay. Burbida sa dimo. Binuang manang imo, madu ka niya, duklon tahinuon ka. Tawa na bes, sabok-sabok man ka na ko ay. Tanawa, tudluan yun unang siya. Tudluan ang naong nimo, hal-hal ka lang. Ay, unsa man ni imong baligya, Mare? Ay, kuan, Marie. Muni siya gitawag og portable electric fan. Gikan pa ni sa Japan, Marie. Uy, mauba, nya pila mo sa dise, Mare? Ay, barato ra na, Marie, uy. Mauba, Mare? Ang nakaanindot lang ani, Marie, kay pwede ra kainin nimong isud sa bag. Masud pa man gani ini sa bulsa. Hindi sa kumutuo na, Mari. Uy, unsa ang guton pagkasuot ana sa bulsa, Mari, nga. Unsa man, mapiko ng, kuan ana, palabad ana. Ay, wa manay kaso, Marie. Kay kada siya, isud malang na nimo sa bulsa ug maguba na. Ay, pagkabungot ito. Oy, sa ato pa, isod lang na nimo sa bulsa og maguba na. Ay, natural, Marie. Ang agmansag isuda nimo di paguba. Maguba na sayo imong electric fan gamay. Ay, ingon mo ka nga pwede lang isud sa bulsa, Mari. Pwede lagi, pero ayaw na isud ug di paguba. Kana lang guba. Kay bisag unsaon pa na nimo lukot-lukot nga masud sa bulsa, masud man gina. Di ka mabalakag maguba kay guba naman daan. Ala, kuyawa ni mo mudag diskarte. Uy, kuya kay ka mudag sales stock, Marida. Oh, naunsa. Pero ako'y baligyahan na Maria, ambot lang. Di nakamtang sa kura siya, halin nila. Ha? Uy, pre, ikaw man ko di ay na, pre. Kaya nga naman, pre. Kuwang palami yung siltok. Ha? Bitaw. Ako'y baligya, ay sa kauras. Di kabot, nga 30 minutes. Hurutin na. Yeah, matter good. Tinuod na sakto. Maligya gani ka, ingno ni mo na kinahanglang sakto gyud imo ang mga pamaba ba, sales stock ba. Kung ang mag-sales stock gani, way ayo, wa gyud na ayo. Mao na kinahanglan imo ginakuhaon ang mga kiliti sa customer.
Maubitaw na, pre. Gamitan man ako pa-cute-cute. Ay, sos, di mo na umari. Ay, pagtuwa na madani mo, pa-cute-cute ang mga tao. Miyot. Tinubitaw na, day. Basta mga inaani, gani, day. Ang akong sukdanan, gudana, ang akong barometro, mao nga akong kagalingon. Parehas anang imong kagalingon nga, kuhaonin mo ang pinakyot-kyot. Oy, sos, unsaon man lang, o di madai mo mga customer ng dagway ni mo, pakyot-kyot. Ilong, uy, ba ni mong kanahana ka? Tinuod bitaw na, unsaon man ako ng imong maninda, bati kag naon niya, pakyot-kyot ka, dali ng kyot-kyot ay. Unsa magiday ko ni maayo, be? Abi, god ninyo, sikreto gyud sa mga inana, ari na naugos istorya, kanabang magpabilib ka sa imong mga customer, panayaan ni ron o, kaning washing machine, unsaon man imong pagdilan ni sa imong mga customer. Oh, akong ingnon na barato na ligon pa. Dili mo to imong customer na oy. Unsaon lagi mayo tudlo ay pepe unsaon man. Simple na. Kini oh. Kini akong ibaligya nga washing machine. Ako dahil ningno ng customer nga, ma'am, sir, palit mo. Kay siguro gyud kay ning akong washing machine, sir. Basig maudhan mo sa uban ini. Bang mahay gyud mo. Ha? Gilugan ba ron ni akong washing machine kay lahi ning klasiyas pagka-washing machine. Kanang imong sinina nga daghan kay mansa, ibutang nimo aning akong washing machine, inigkuha nimo sinina nga daghang mansa, pak! Mahimong mawa ang mansa. Nawagtang ning mansa. Yamas na. Oh. Hasa kong kulor sa pulo, wagtang. Niga. Oh, lagi. Inikuha ko nimo sa imong polo sa washing machine. Inutaw ng daan. Ang nakanindot pag yun aning washing machine na. Kaya imo karsunis kadagha gisi. Inikuha nimo gikas washing machine. Awan na gisi. Daghan pa kayo nga wa pa na ako madiskubrihin ning akong washing machine. Pero naa na tanan diri sa lista. Mga sayang kay baunhan ka. Kay dili na ba nimo balik ding rugara di dami mga ni. Muadto mo slaing dapit bao nga mentras ganiya pamidini sa inyong lugar, ma'am. Sir, pamalit na mong daanan ni. Unya, dili tinod ang tanan mong gipanulti. Mauna nang higayon na nga resign ko. I will resign immediately basta di ni tinuod. Pero, sa kadugay na akong pamaligyan ni, wag yun mahitabo nga naka-resign ko. Mao ba na unsa naman day ka? Gitaktak ko. Pahong kang dako pagkabungot ni Mostitoy. Ingon ani kangilngig budag istorya akong bana makabuhi kay patay, mao nang mahatlo ko og mukuyog ni siya kun naami bilaran kay basig mubangon ang minatay ba. Unya? Day mo sa ta dinhi malitag mga appliances. Ay manan-aw ra ta uy, basi mga kita tag mga nindot kaayo nga TV nya barato ra ba. Ay sus anong diri man ka oy? Ay dili na lang gutag kwit na may daghan makapili man ta. Total, di pa man ta mamalit, mananaw pa man ta. Mao gani, puslan bang mamili, ta ka ng dritsol ta palit. Nga kay kwarta diha. Wali kay kwarta. Ngano ako man? Ako din ay trabaho. Pinako na kay kwarta kay ikaw, mananghagan ako manuroy ta din Ano nagsabad diha, oy, mananaw ra ta. Dito ta, ato ta dito ay. Tuwa dito mga TV. Kanidong ay, mo ni bag-uro na awa, na, ni pisa, ninduta, flat screen. Nay awa, flat mas imong ilong, Ay, dong, dong, dong. Ma'am? Pilay price, ani dong, kining TV ha ba? Kuha na siya mga 89,000. Ay, di day ni mao. Murag kini day ito ay, pilay ni ka inches dong? 42 inches na ma'am, kana. Kani, murag mao na gid ni dong. Mao ni, mute mao ni. Mao ni ang gipangita sa akong daddy nga iyang ipapalit. Pila gani ni siya dong? Kini siya ma'am, kuha ni, kini 42 inches, kini, mao ni siya latest na mo ma'am. Kay smart TV man ni. Pwede man ni siya ni mo i-direct sa internet siya. Hala, mao ba? Hala, dong mute mao gid ni dong. Mao gid ni TV ha. Pila ni siya dong? Kuha ni siya ma'am, kay smart TV man ni, naagyo ni siya sa mga 49,000. Ha? Ay, di naman. Uy, lahi to, dito mao.
Unsa man gid ay imong tuyo day ha? Kanang, dong, wa mo atong TV nga murag buktot? Buktot ko na dong. Naamoy TV dong, na murag Dong, buktot. na mo atong murag buktot, dong. Ako ang tumamoy. CRT-TV to, ma'am. Naman, ma'am. Diri, ma'am, mo. Kini. Ay, Kini, ma'am. Kini. ay, naara! Ay, mao ni gipangita ni Daddy, dong miyoy. Nga ha? Mao ni gipangita ni Daddy. Ama ba? Unsa TV ang gipangita dahil gyud mo dahil Juliet kining gipangita si imong daddy? Orbida. Sa TV nga Ilog buktot dahi. ba? Gahal-hal. Mao man ni ganahan ni Daddy. Pila ni siya, dong? Kuha ni, ma'am. Kanang naagin siya sa mga 25,000, ma'am. Oh, buktot-buktot Ay, di pa ni na. mao. Di ni mao buktot-buktot. Di ni mao gipangita ni Daddy nga TV. Ma'am, kuhaan, ma'am. Basik to sa TV pabilyon ang kita sa mga gabi, ma'am. Ay, bungot sa ito'y. Asam na dapita, dong? TV To anas pabilyon. B. Rodriguez dahil. Doon na sila mabina, ha? Ha? Sa wala diri dahil kay buktot-buktot rumay na din eh. Ang TV to, ang dito. Tanam mo ulit ha. Indoor very mo. Sama ka ay pulo sa kini mao ni mo nigsulti sa kong dade nigsulti sa presyo kalit kay ay di mao unsa ka kidot kay kada Nangitag-itag barato ganyi. ano kita ko TV na naman tay TV Da, kanang TV na to, nga usahay murag malumping ang ustaw. Pati kayo. bida kay guba din na TV na to Wa day ka kakita, kadto, katintan auta, nga murag napiapi ang naong sa Nas TV. ay sos kape ko sulti ako yayo ato Ha, ikaw? ako yayo Kamaudi ka mo ayo. ha graduate ag working woods Tingan? woodworking unsa man ka eh Paki-drive ni mo, Mao, miyot. ako'y bahala tong TV ha. Wa mong kabagsulti na ako ng guba tong TV na to. Sulti mga dugay itong nayo. Giro ba yan ni mo, kapoy ni mo, eh? Ako'y ayo ato ha. Tara, mulit na. Ingon ani kahambugiro ang akong bana, way butang nga di siya kamao, tanan kamao siya, kun siya pasultihon. Unya, Eh, sus. Problema, kapasitor, may problema ni. Basta ang iyang IC sa vertical, okay kayo. Sus, karir mo ni. Sulti pa dayon ka, wa na ni magguba ayo na tani. Agbar nga ayo. wa masa ko kay bawang kamao na ka muayog TV. Ako pa, bebe. Ayong ganitang sidihan, porbida. TV na ba doon nga gamay kini. Behot ako, ha? Tama ka, uy, asa ka, uy. Nanguwang pong tester og soldering gun diri, ha? Kadiyot kayo. Ari kong paritakyo. Biliban ako ani akong bana kay muayo sa di ay siya. Mauto nga ako jud gibantayan. Unya. Unsa naman na? Say unsa naman ha? Karong ilisan ni nako kapasitor ay tanawa niya. Unsa ni klaro ha? O niya tanawa lupya ko bang uwan ng tao. Tanawa niya ha? Ayun na iyon ako. Tanawa. Siga na. Mihayag na. Oo, nakita niyo tao ha? Wala lumping ang uo. Tanawa kompleto na. Wala ang piapi. Dong, siguro ka nga okay na ni siya? Oh, ano naman? Wani mayabag dong miyot? Ano naman? Okay na unta ang tao. Wa mapiapi ang o. Pero lisura sa anak tan-awon, uy, gatuwad man na. Tuod. Ang bungo sa ito'y. Pagkidot. Unsa man na, uy? Pagtuwad na sa magtanaw na eh. Tuwad Tuwa sa ko, araw ni mo. Kidot. Tao man na araw ang miyuta ka. Nagtuwad ba ng tao? Mabuang watag tinanaw ani sa lidaha? Magtuwad ko ani, magtuwad na lang tsuko. Tuwad lang permi. Baho ng problema. Bida sa ng problema ha. Saan ni ha? Paray ka lang ka rin! Just leave it to be ha. If there is a problem, there is a solution. Sa? Ako rin bahala ni. Leave it to be ha. Kasimple rin problema. Matod pang boy bagsik.
Ay, og ni Boy Ungas, og ni Boy, bisag kinsa. Basic rin, basic! Hawa. Hala! See? Basic ra na, ha? Hala, natarong tuod. Giunsa na ni mo pag-ayo miyot. Wala lagi na magtuwad. Agi pa kita ang solusyon. Usa may solusyon ang imong gibuhat? Kay kanto kay nagtuwad ba to? Agi, tuwad po na kong TV, tanawa. Lugo nagtuwad ang TV. Malakis ko Ang pagkakinod ni mo. buktot-buktot, pura naglubot sa. Pakiskisar ako si mong kukumiyot. Pakiskisar ako miyot. Ay, alam na, kay pulos patay ng kuko ko. Mao ba? Pakiskisa ko si imong upaw, be. Kidot! Nakaingon ko nga sa tanang butbut sa kumbana naam say mataghapan pero palpak lagi sa usahay. Unya, may mianha sa amo gikuha ang akong bana si Miyot kay naipatan-aw nga sakyanan nga dili mo andar. Agi adto sad sa kumbana, haska ngilngiga kamao gid ay siya sa tanan. Uy, unya. Ay, salamat yan araw ka, sir. Makatabang to ka na ako, sir. Ay, lang ka pala ka, ha? Tagaan ka palipay, basta mapaandar ni mo kining akong sakyanan. Ay, problema na taon. Ay, problema mong kaan na taon. Kana, oy, be. Atong ibliang huwad, be. Di arang yawi, sir, Okay. So, ikabala ka ni ma'am. Andar lagi ni. Ay, ikabala ka. Yun na asang para ablisod ani di ara maon no. Mauna, sir. Okay, yun na. Ay, nahibong di ko ng auto, ha, sir, kay bago din ako. Hinoon, si kanahanin ako pagkapalita, pero ipapintalan din ako, Gibaghuan ako, ganyan akong pintal. Dako kayo ko gasto. Mau ba? Hawa, sir. Kumpandaron, sir, ha? Kadiyot, ha? Okay. Yun na, insert ako nyawi, be. Okay. Pandaron ako, sir, ha? Awa, ha? Andar na. Ay, salamat taon. May andar na. Pero yun na, kaas pa ni siya gasolina, da. Sukeng minor, da. Ay, kayo yung inandaran. Atong paubsa ng andar niya, ha? Kani. Dili sad kayo kanang mapaw, kanang igo-igo ro gyud ba kadiyot, ha? Pahinayan tong minor ni. Paminaway andar, sir. Ha? Taas mo gyapon? Mao ni kas di gasolina, sir. Itaas kayo, kusog yung minor. Ato paubsan yung minor, sir, ha? Ana. Okay. Aga na, di na ginagaas gasolina. So okay na, ha? Nato isarang hood, babe. Ay, okay na, sir. Okay na. Salamat kayo, sir. Ha? Kadiyot, sir, kaya magkuha ko kwarta kung palipay ni mo. Ha? Kuhawasan ako sa kong pitaka, naso sa auto. Di man maabri. Ang yawi, sir, ambi, sir, kaya akong di man maabri. Ang yawi, bakit di ba? At automatic mo guni siyang mulak. Asang yawi, sir? Patay. Nandaan sa sud? Asa sud? Nandaan sa sud kay nag-andar mo na. Kunya, saan man ako pag sudaro na ning auto? Ang yawi ba naman sa sud? Saan man ako? Nayati, liluan na rin. Ano ba yun? Dili di maabli. Saan man din ako? Ay, kabala ka, sir. If there is a problem, there is a solution. Saan man ako pag-abli, Simple kayo din, kadiyo to have. Bisek ra ni, ha? Bisek ra. Saan man lagi, sir? Bato resolba na ni. Ayun na. Kandi, sir. Saan man na mong bato? Para maabli ni na to. Tinawag ko! Ano ako nga auto? Mahal na kinig-windshield ako nga auto! Mo ni
problema namo tungod sa kabuang ani akong bana imbis magakwarta siya na hinoy nakabayad pero digid mo tagam ang kanahan oy hambog lang gihapon nga kamao siya unsaon ko manin tawhana unsa man og kamo ang pasultihon Juliet. Hello, Ate Pres! Lord, ma! Good morning, ba? Lord, thank you, Lord. Thank you. Kanis Juliet at the Pres, Oo. tungod ni sa problema niya, iyang bana lagi kay Jack of all trade. Man siguro ni iyang bana nga grabe kayo tanan lagi trabaho na Pres, kamao siya. Ang last niyang gitrabaho katong nagpamekaniko siya, iyang ginandarag minor nya paghuman iyang gipaandar gisira niya pultahan automatic mo itong sakyanan nga mula ka Pres. So ang yawi to dito di na maabli kay automatic lock ba to siya damay sakyanan nga mga nana kinahanglan gyud na nimo basta ibilin gyud na nimong basta ibilin mong yawi unya mag-andar automatic lock gyud siya man ibtor gyud nimong yawi una nimo kuan karon na problema man ang tagiya Pres nga unsaon ako kuno niya pagbayad sa iyahang kanang tip sa iyang bana ni Juliet nga wa na tuwa man sud Jesus Ngano man sa kuan niya ang yawi? nakalimot sa tigali siguro to Ay. gibunalan ang windshield at Pres pagbunal sa windshield 14 sukuha sa tagiya gikiha siya pabayron siya mao na nga problema ron nila unsaon kuno ani nila ron at O Pres nya, di ito bangon nila. ato bangon bangon gina niyo di ikaw ba natay mabasa diha nga gibunalan ang windshield sa kuan ba kay bulbam Dili, kanit siya. Pala, kanit siya kanang danghag lang yun siya. Danghag, dili lang yun siya. kana ni das bible na ba kadandang hag da Dili lang yun siya extra careful. Bitaw, tinoda. Kay kanang naang. Si tawag sa amo kanang gitawag sa amo kanang paturagas. katuragas Paturagas kanang dili ba pinahimutang apan buong pasat siyang asawa nga may pagkamugirog yun siya magpaasi. Kana bang tawag na magpaasi-asi, magpatuga-tuga. Kanang na ang makukuhon. Kisa may ako Ang kaning si bana, kaning bana ba? mo tagya sa auto dili. Dili. Kani bang nag-ayo sa auto niya, dili siya mekaniko. extra-careful. Wala noon siya kay bawo ang auto, automatic at nga mo sira. May tawag siya kay bawo, pero dapat yung tamotana siya kay kung ikaw expert ka sa pag-ayos sa mga sakyanan, kay bawo kang naabay automatic nga mo sira, naabay dili. Nabilin ba niya Yahweh? Mulagi- Minded. Mo lagi Ay, dili ang kabilin sa yawi ang tag-iya. Dili siya. siyang nag-ayo. Ano siya man? siya may nagayo at Pres Diha niya ang yawi. siya yun na ha padaron tani ha kay pahinaya na tong minor Yang yawi gibiyaan dito sa sod. Mauna. Unya kanang na ang abi kanang dili mulak niya. Ingon mga tagiya sa auto, automatic na siyang mulak og iya ha. Saan to pa? Sa ako nang gingon, kung expert ka ng mga trabaho sa pagpangayog radyo, pagpangayog auto, pagpangayog television, pagpangayog cellphone, nahibaw dyan kag-asa automatic na sakyanan nga mo sira. Ang lock mo sira ra automatic. Hibaw dyan ka sa auto pag magbantay. masira ra. Oo. automatic na mo sira Automatic Pres na mo sira. pwede ka na nga sakyanan Napoy automatic lang nga dili automatic na asan ula. naapoy dili automatic nga kwaon yun ng yawi dili masira ko ng yawi gatangag dito sa kuan gasolinador ay sa ignition Ang pero akong dili gali Na sa yawi gulyat nga dili kuanano duplikitan. naa ako naka-experience ko ana ito pres gulyat kani atong nagtrabaho pa ko isip katabang ako may tiglimpyo sa auto tiglimpyo sa auto kada adlaw ang sod ang gawas asay brasan asay kanang vacuum kanang na ang dili tingali to siya automatic kay kuan mo sira abri pero katong kit anak ko akong driver nga kanang among driver nga ang yawi na habilin sa auto ang yang gihimulan yang gikuhit og alambre. Tinoda, na-expert po kayo na. Naman sa mga master key po na, ati Pres, ka nang naa sa kuan, katong naa sa may atbang sa Cebu City Hospital sa CMC, pagkagingiga mo ablig sakyanan ati Pres. Ang nakakita gyud ko ang katong crosswind nga kuan, crosswind nga nalak. Siya gipadto diha sa tabuan. Sus giana law alambre ra. Tang ritso. Ang lock. Murag na sila alambre nga nag-ana bitaw ati Pres murag gipilo daw niya lapad. Anay, ang usa ari butang sa babaw, ang usa ari subos gangion lang. Maayo ka na sa Pag-anap ritso man abli. Maayo ka na sa pangawat. Mayo kay sila ana. Pero ka na ba? Wa na nila gamita sa ilang pagpangawat ng ilang abilidad. Ako
Ilahap. Ang Tinidor. sila pero mangawat gid sila. Ako lang ba? Tinidor gid ilahat taon. Pero kana bang dili yawi sa auto dili maduplikitan. Bisa dili. Ay, ikaw lang. Abot mata kay ba. Maunang ako. Siguro kanang way sukod siguro ati pres ba. Asa man ta na magpaduplikit? Adto sa Suzuki rin yung Sa ilang ko pa niya. Dili man sad kay wa man pud dito kanang murag Manila. Mao na. Kuha mo na sa Mangutana ko. emission. Ate Pres, naam gid. Asa ning tulo man na kayawi asa man ubade ana. Di lagi maduplikitan. Usa naman yung yawi. Kita bagabs. Dili sa usa ka sakinan tulo yawi ana. Nay reserba usa Mao ba? kanang original. Nay reserba. Asa kuno O duha ka mo reserba ana. tulo na eh. Tulo na tanay. Tulo lagi tanan ang usa mo ni imong yawi, ang duha imo ni bilis badlay, imo nang Maupa di ay. Ang kanang imong sakyanan Ate Pres, wa na hitabo nga nabiyaan ng yawi sa sod. Kaninyong sakyanan? Naa, pero doon naman ko'y yawi para sa pultahan lang. Pultahan sa auto. Oh. Nga kon Ang kaning kuan lan, ang kaning yawi nga nahabilin sa auto, dili man yawis magkinano, yawi mas pultahan sa auto. dili yawi ni skuan, ang kanang usa ka yawi din na, mao na yawi sa pultahan, mao na yawi tanan. Mao lagi man Kanang gatangag. Siya, kuan lang gyud siya, danghag. Danghag is biyot, bisag unsaon danghag yun. Danghag gyud siya kanang naang sa ako nang gingon, dili gyud siya expert. Kato lang TV nga yung giayo ko nagtuwad ang mga tao, iya sige tuwad og TV. Gwapa niya ka, siya tuwad lang sa pagtanaw day. Pero nakikita mo siya paagi, gituwad lang sa niyang TV. O, nagatarong ang tao. Science kayo. Dili siya kaya paturagas ng iya pa murumahug lang ni pabilib ng iya ha. Pabilib lagi. Oh, ikaw hindi kay ikaw may asawa at manana niya ka ng badlungan na sa ipahimutang na yung mga trabaho kay burog buglabad ako og apil og TV patuwad. Auto sa mana ron niya hapak niya. Pero gibayran ra yun nila, Ate Pres. Gibayran ra yun. ulagi manuwad siya wa iya tuwara ang bahay nila. Wow. Katuwad. Sa gibayran, ang problema kay wag yung kuno taon mo tagam iyang bana Ate Pres mo. Adi ay. Mangayo ra gyapon sa di ka mao. Ikaw lang di mo atimala, ikaw lang di badlungan na inday para dili mo matagman sa inyong mga kliyente. Oh, kay nguna nang danghag siya nga nasira. Usa siya, sakto pa sa una-una, dili niya bunalan og di niya pakon og bato ka ng windshield sa auto oy. Tinoda. Og sakto siya pang una-una. Wag yun una. Katong ako ay, eksakto tong ako ay. Nga naman. Giabrihan ako Ate Pres. Gino so. Ay naglabti ka na tuog na. Salamat sa mga nagkatito naman no. Good ako ang puzzle, Tihon.